Tinuod na ay mga panahon na nga ang klaro nga kontra kay gawas sa nasod mga kolonyal nga gahum sama sa Kastila, Amerikano, gahayto. Pero kung tan-awon nato karon, lahi na ang dagan sa panahon. Ang Pilipinas independent na, ug ang kasagarang away dili na nasod kontra nasod, kundi mas kasagaran kapwa Pilipino kontra kapwa Pilipino. Ang masakitan awon dili sa tungod sa lahina, kundi tungod sa politika, kwarta, ideolohiya, ug usahay pride o personal nga lalis. Pero kung hunahunaon pud, dili man pud ni bag-o sa katawhan, maski sauna pa. Ang internal conflict naa na gyud. Ang kalainan lang karon kay mas visible tungod sa social media ug dali na kaayo mas spread ang away. Ang pangutana siguro dili nganong nag-away ta, kundi unsaon man nato pag-ila nga mas kusog ang Pilipinas kung magtinabangay. Kay bisan unsang nasod dili lang kontra ang makapahuyang, kundi ang pagkabuwag-buwag sa sulod mismo